morning, yanapod ko. Na banhaw. Ikaw, di ano po, itang takloban ang mga gamit kay nagliha sila. Yan nila agpuan. Ilang aging hapon, nagliha sila na. Sinaw na. Sinaw pa sitlog. Grabe ni huli magtrabaho, di man pinasinaw man. Hilig sa magtukong na nagliha na bitaw sila na. Kapag yung mga pamahaw sila ron. Nilihaan nilang maagi. Dapat sa likod. Nang ikaw, silupin kayo, ako nagkaw. Kaya nangaligo na muna sila, mga puti ilang okay, agwas liha. May mga bata kay kaya natulog pa sa kwarto. Umano man tuliha itong kwarto. Maghapit na dyan. Hapit na ni Mang Layas. Gamay na may tiwaso na. Ano naman kong luto? Ang itang tabunan, aglamisa. Kay arak abugaman. Musta mong tan? Kaya pag manang labadi ay labakos nipon ni madam. Hinay. Nga pinapatugtog. Habarong. Hinay-hinay na. Kay hapit na ni Mang Layas. Na gamay na may kuwang. Harap guskimkot? Kaya naman na. Okay. Ano na Roy? Ang bato-bato? Yung lang nanay na kuwan kita na simento na simento ni ito Sama ko na po iskim po to balik. Yang man liha na pod. Ngano nga man atugod sa pag finishing? Lamlam pagka finishing wa na tupong. Kuya roll as oy. Maglihat, rapuhan pa. Oh, nagkataman pa. Ha? Abog pa rin namilit na rin. Abog. Abog nila, abog. Ay, nilaan rin namilit. Lagi kaya singkutan pa man ka ha? Wow, yung kapo, kasi kay singkutan, hindi ko puan. Di mo pilit? Puan man, pulbos. Hanggang nagpulbos oh. Pulbos na ba? Nalangan dana, ano man na? Bato-bato na ah. Katulad ko. Kaniras dami. Pabaw-baw. Sa pagkauskiya, kaya labang nagmahiga. 5 minutes later. Alas gawas, roll-an. Hapit na ni Mama. Isiga na paglangit. Uwan ko sa tagbilaran. Kusog. Alig tagbilaran ka to? Picture masulin nga. Kusog uwan. Sa kanaog sa building. Ato yung taon, uwan-uwan. Kumalan dyan, pazag ni Miyay. Three days later. Hapit ka dyan, maman. Hindi ka ng pag-iskimkot. Diyan, kung na kuwang dani, arko ba? Mapod o kaning pasawag. Siyempre, ang mga laman, ang mga lingkuranan, pa, mga higdanan, kaya po, kakaning higdanan, mga temporary naman yung patre, yama, datos pinapartong kiya,
nakaputoy temporary nga floor mat lapagan sa foam mo nang salamat laman Ginoo nag-anam-anam og ka hapsay gid ha kay kanin sila si Rolly og si Roy mao man yung trabaho sa bahay sa ang sunod adlaw yung sibog na pud miss amo kay ito papayaho katong nga din nun to skim coatan kay wala na budget pang skim coat katong na lamang kahoy kinahanglan ko ginabas o makasindo sa para for division na naman kana naman to nanay plywood ano lang may kuha nga dagto ginabas sana pa ko simento wa pa flooring pud sa kusina wa pa finishing po tong CR pero sa ginalaman anam-anam sa makaya ug makaya pud sa lawas ano mazunay atong papel nasa tabira-bira bira dito, bira dinhi bitaw, kamusta mong tanan good afternoon, palis na deron wadto ko yung mga tarang-tarang nga video pila ka adlaw tungod kay busy sa kamusta diay Emily Gonzaga maayong palis diha ma'am Miling Ayo pista na stagbraran ma'am pero wa man awa man na sa bokabularyo ng magpista pero naibibo kay wag yapon sa panahon nga karon dari wan init ni kuan bilma makabalo ma'am sa imong lugar diha kamusta diha sa Cebu kamusta panahon nani dining katriha sa una nagtitipid service upaw dito ko makalipat tong bago pa kong gioperahan naglisod gugti kang daning katriha kaya bughabog salamat Ginoo gyapon sa niaging tuig na nakalampas sa hang operasyon da makayamdom ko daning kwartuha di mo ko din tigtambay at ra ko speakas sa kay namas tiya dagto nag haniro ni dang pranaw naglaing ko dari kay gikan po kung nang kuan kan po kung nang silhig kay abog lagi kay nas na nagliha-liha ya kamusta to di ay Montreal Rick kamusta ka diha magiginaw rada kanyiti kamusta April 30 deron birthday deron ni Abril birthday sang suon di ay nga taga-karangi pas Gabriel deron ka 37 of Gabriel ron 36 38 or 39 no ano kayo nung dam pero edad happy birthday nila man Brad ang tingkalunay itaw sa mga panahon karon ang pintang tanan kay grabe kung bitaw dari gabi nakirat sila Roy kaya nagigaman sila Katre lagi di ako nilinog duro ko kabati kay bagsak ang lawas di gabi saan taman nanailita diha awat-awat laman kay sigsag panawag nanawag nga lipod karon kay siguro gimingaw kay sila naman dito si Terry wadiha si Ali wadiha bro si Aliana ra siguro sinanay dito Aisa lagi to kay napulit lumanon mo nang sinanay mingaw nga si panawag nawag na matuat nay kay kapit na lagi tanggong teroy-teroy kasi mana kapin happy Fiesta advance di ay tagbilaran sa una sa wapay ako nagbidyo-bidyo sa nagtrabaho pa ko sa nag-deliver pa ko paninda sa tagbilaran sa Bulhay ngaron basic ko kadahang mga order sa Fiesta sa nawa malagi sa Bulhay kabuang na mga tao mao nang wa sa Bulhay wa na ang mga mampod nga mo-order ano po diha pagsuk ipos pantalan sa una ano po order kawa na ay tatad po ko nawa sa kuan deliver
Diya ka itong amo sa pantalan, ugangan ni Alma, kung paano naman, daghag inudiran sa una mo order mo tutag 2,000 ka buok. Namatay naman ni Tesoki. Para po, gibiran advance sa pipista na lang. Welcome May 1. Sugod nagpista, sugod sa 1 hangtod sa katapusan. Grabe na pistahan na. Kung ganito ay 18th anniversary sa asawa sa among kabalo sa among ijaan ng bitar dahil nanawag harap ko nun sa nga di pa medari. Suroy galing, kauli na na.